So nag-cut ko karon aning mga gipang patahi sa mga customer. Mao ni akong trabaho kung mao man ako atiman sa akong mga anak, makakaon na sila og makapanghinlo nako. Maaring siya nako ang tanan. Saka na ko mo proceed sa akong trabaho. Happy sad ko ani akong trabaho guys kay maskin naara ko sa balay maka-provide gyapon ko sa mga panginahanglan sa akong mga anak bisan ginagmay lang ug kanang dili na ko kailangan ba nga mangayo sa akong bana. Dako kayo akong pasalamat kay nainitabang na ako nga makabalo ko ani nga skill. Ang giganahan jud nako ani kay nakay time freedom. Ikaw lang magbuot sa imuhang panahon o maka-attend ka sa mga special occasions ba kanang walay magbuot nimo. O na nga gi-encourage nako ang mga mama nga kung naay pagkakataon nga gina-offer halimbawa sa TESDA nga mga training apil jud mo ana kay makatabang jud kaayo sa parehas nato nga mga ginikanan. Thank you.